Hello, hello, hello! Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan. So, anian sa takaron sa usa ka educational video. So, anian pod si Teacher Michelle. So, hello, no? Hello! Welcome sa atong educational video. So, ang akong ipahigayon karon nga educational video kay mao ang mga numero sa Binisaya. Alright, mga bata, andam na ba mo? Okay, murag excited yun kayo itong mga bata, no? Sige, ato ng sugdan. Ang unang numero nga atong katunon mao ang numero nga usa. Unsa gani ni mga bata? Mao ni ang numero nga usa. Kung ato kining basahon, ing-ani kini usa. Atong sulayon og buak ha. Usa. Usa. Usa ka bula. Okay. Sunod nga numero nga atong katunon mao ang duha. Unsa gani ni mga bata? Mao ni ang numero nga duha. Mao kana ang porma sa pulong nga duha. Atong buakon ang pulong ha. Duha. Duha. Usa. Duha ka bula. Pila gani balik ka bula inyong nakita? Usa. Duha ka bula. Sunod nga numero nga atong katunon mao ang numero nga tulo. Unsa gani ni mga bata? Mao ni ang numero nga tulo. Mao kini ang porma sa pulong nga numerong tulo. Tulo. Atong buakon pagbasa ha. Tulo. Tulo. Usa, duha, tulo. Tulo ka bula. Sunod nga numero natong katunon mao ang numero nga upat. Mao kini ang porma sa pulong sa numero nga upat. Atong buakon pagbasa ha. Upat. Upat. Usa, duha, tulo, upat. Upat ka buok bula. Sunod nga numero natong katunon mao ang numero nga lima. Usab gani mga bata, unsa ni nga numero? Mao kini ang numero nga lima. Mao kini ang porma sa pulong nga lima. Lima. Atong buakon pagbasa ha. Lima. Lima. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka bula. Ang sunod nga numero nga atong katunon mao ang unom. Unsa gani ni balik mga bata? Mao ni ang numero nga unom. Mao kini ang porma sa pulong nga unom. Unom. Atong buakon pagbasa ha. Unom. Unom. Usa, duha, tulo, upat, lima. Unom. Unom ka bula. Ang sunod nga numero nga atong katunon mao ang pito. Unsa gani ni mga bata? Mao ni ang numero nga pito.
Mao kini ang porma sa pulong sa numero nga 7. Atong buakon pagbasa ha. Pito. 7. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. 7 ka bola. Ang sunod nga numero nga atong kat-unon mao ang numero nga 8. Unsa gani ni balik mga bata? Mao kani ang 8. Mao kini ang porma sa pulong sa numero nga 8. 8. Atong buakon pagbasa ha. 8. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, 8. 8 ka bola. Ang sunod nga numero nga atong kat-unon mao ang numero nga 9. Unsa gani ni nga numero mga bata? Mao kini ang numero nga 9. Mao kini ang porma sa pulong sa numero nga 9. Atong buakon pagbasa ha. Siyam. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, 8, siyam ka bola. Ang sunod nga numero nga atong kat-unon mao ang 10. Unsa gani ini mga bata? Mao ni ang numero nga 10. Mao kini ang porma sa pulong sa numero nga 10. Atong buakon pagbasa ha. Napulo. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, 8, siyam, 10. 10 ka bola. Mao kadto mga bata ang usa hangtod sa 10. Hinaot unta nga nakakaton mong tanan mga bata. Tun-ina ninyo pirmi sa balay ha. Okay, nalipay ako nga naminaw jud mong tanan. So mao kini mga higala diri mohunong ang ako ang educational video. Daghang salamat. So sa pag-usab kini di ay si Teacher Michelle ug palihog ayaw kalimti ang pagtuklok sa akong subscribe button sa akong YouTube channel para kamo pirming ma-updatean sa tanang educational videos nga akong i-post. Ayaw pod kalimti sa pagbisita sa akong Facebook page nga nakapangalan gihapon sa Teacher Michelle. Palihog po tuplok sa like, follow, and share para daghan kitang matabangan pod ubang mga bata sa pagkat-on karon sa new normal. Sa pag-usab mao kini si Teacher Michelle, your teacher with a heart. Daghang salamat mga kahigalaan o bye-bye!